Ari sa tas good news mga kapuso. Tulog ka pasinungog ang nasakmit o nadawat sa GMA Regional TV sa Gandingan Award karon ng bago. O ang usa sa mga awards ang nakuha sa Balitang Bisdak. Yes, og usa sa gipasidunggan si GMA Regional TV correspondent Luan May Rodina isip Best Field Reporter. Ato kining sayran pinaagi niining report. Gitambungan sa nagkadaiyang mga personalidad sa radyo ug telebisyon ang Gandingan Awards 2019 dito sa University of the Philippines, Los Baños sa Laguna. Dito giila ang dakong papel sa mga sakop sa media sa pagpakatap sa saktong mga balita. Masaya at natutuwa kami sa DevCom na may mga kaagapay kami na mga media na tumutulong sa pag-unlad ng ating mamamayan at ng ating bansa. Tulo ka awards ang nakuha sa GMA Regional TV. Duha ang nakuha sa One Western Visayas sa kategoryang Most Development-Oriented News Story alang sa ilang istorya sa Modern Day Hero. Ug pasidungog ubo sa Most Development-Oriented Feature Story sa istorya nga bigyan ng halaga. On behalf of One Western Visayas and GMA Regional TV, nagpapasalamat po kami. Maraming salamat Gandingan for recognizing us. Actually, ito po yung pinakaunang award na natanggap namin after launching last year. So maraming salamat po. Maraming salamat sa parangal. First year anniversary, malapit na ng One Western Visayas. Kaya maraming salamat UPLB sa parangal na ito. Giila usab ang atong kapuso nga si Luan May Rondina isip Best Field Reporter kundiin iyang napildi ang mga national ug regional reporters lukop nasod. I am extremely honored to be receiving the Best Field Reporter Award from UPLB, and I am earnestly grateful for the recognition I have received because I'm sure that each and every nominee for this award is as capable, or if not more, of winning this award. Gawa sa nahisgutang award, nakuha sab sa GMA Network ang ubay-ubay nga mga major awards. Napili nga Best Anchor si Jessica Soho sa State of the Nation. Nakuha ni Atom Araulio ang award sa Gandingan ng Kabataan. Si GMA resident meteorologist Nathaniel Cruz ang gihatagan sa award sa Gandingan ng Agham at Teknolohiya sa iyang programa sa radyo nga I Am Ready. Giilasab ang mga programa sa GMA nga may Special Tatay, Asawa Ko, Karibal Ko ug The Clash. Sa wala pa ang awarding, gipaubos sa screening ang tanang entries. Giawhag sa UPLB ang radyo, TV, ingon man ang online media nga walay dapigan sa pagsuwat sa mga balita. Tumong sa 13th UPLB Iskot Iskas Multimedia Awards, Community of Broadcaster Society Incorporated nga mahatagan og pag-ila ang natampo sa media sa Katilingban.